Uban mga tao nag-ingon na. Ang 666 man na. Unsay iyang isulti, final word. Dili siya masayop. Ang iyang isulti final. Mao nang term nga infallibility of the leader. Dili masayop. Unsay iyang isulti, tumana gina. Ubay-ubay ang gipanulti niya nga wala na makit-i sa Bible apan gidawat sa mga tao nga tinuod. Kay naaman kaniya ang authority sa Dios kay siya may puli sa Dios diri sa yuta. Vicar man siya of the God in earth. Ato pa, mapasaylo siya dili, depende. Mo require siya, unsay iyang i-require para mapasaylo ka, buhatan na. Ngano man, ang iyang word absolution, kanang in absoluto, sa ato pa napasaylo ka na. Mao nang uban mga hadlok ang mga tao kanang microchip kuno nga ug ilubong na nas imong kamot, di na dayon ka kapalit, di na pud ka kabaligya na mga dunot ang imong produkto kung mag-uuma ka. Unya malunusan pud ka og dili ka mag-uuma kay di ka naman kapalit kung wala ka anang markaha. Ikag kaing mga tao maminaw unsa maginang marka sa mananap nga mapintas. Niyang uban mga tao nag-ingon na. Ang 666 man na. Ato na po ng review na hisgutan ko na ni partly sa milabayng mga gabi. But the big question remains, is the mark of the beast a government identification number? Some years ago, sa senador pasad si Senator Ping Lacson, na naman po siya ron, subject for re-election kung muboto pang mga tao niya. Nag-endorse siya og usa ka balaod alang sa One ID system for all Filipinos. Mao nang kamo, ang uban ninyo, na picture na sa kanang picture sa One Philippine National ID. Gihimo na sa Philippine Statistics Authority kung PSA. Amot nakuha na ninyo. Ang akong gibalik ang nagdungan mig picture sa akong asawa sa Philippine National ID, One ID. Pero nakuha na niya iya ang card yun. Ang ako, ilar akong gibutangan, gitagaan ako nila sa kopya nga naa sa akong, ha? Nasuwat rin sa papel. Ang uban ninyo, anak po tingali, but they say, ingon ana na ang hitsura sa imong ID, pastor. Naana ni ron sa akong cellphone. Wa pa sa ako ang card yun. Apan ang uban ni ingon pagsulti na, dili ta pa picture ana. Kay kung magpa-picture ta ana, ang 666 naman na. Grabing naghanag yung patuo-tuo inin 666. Oy, kulbaan ang mga tao inoy. Some years ago, panahon pa ni Marcos, dunay program nga gi-free bitaw og distribute sa gobyerno ang mga fertilizer para sa mga farmers. Apan gi-organize ang mga farmers og usa ka cooperative nga ginganlan nila FFF, nga ang meaning Free Farmers Federation. Abot pila ninyo na hinumdum ana. I think that was during the 60s. Ang FFF ingon sa ubang tao, di ta mo apil ana. Kay letter F is number 6 na sa alphabet. A, B, C, D, E, F. Unya, F, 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 666 na. Kuyawan ang mga tao. Muna na uban wa manawat sa fertilizer. Karon na pong 3 years ago or 2 years ago. Bag-o na human. Since 1920 hangtod sa 1923, rather 2023, 2020 to 2023, nahitabo ang COVID. Unya, nagdeklarar ang World Health Organization aron mas-safe ang mga tao mudawata sa vaccine. Ingon na po mga tao sa kalibutan, di ta ng vaccine. Kay ang 666 na ang marka na nga isuksok sa atong lawas, sa kamot or sa agtang may giingon sa Bible. Mga igsoon ako monsultihan. Pwedeng malibog ang mga tao, pwedeng mo speculate ang mga tao, pwede silang muhatag og kahulugan. Ang mga pangulo po sa relihiyon, isig binumbahay sila. Ang mga pangulo sa relihiyon, ingon, ang 666 kanang inyong pangulo, kanang inyong pangulo, isig iyalag tinulisukay. Hasta gana yung presidente sa Amerika. Si Ronald Wilson Reagan, matod pa nila, Ronald Wilson Reagan. Ronald is six letters, Wilson is six letter, Reagan is six letter, 666 na. Nya kay sila man duha ang duha man to sila ka dagko kay instrumento nga nagamit alang sa pag-approach sa Russia for the collapse of the USSR. Naghiusa ang Amerika ug ang Vatican. Mao nang ingon sila nga na 666 lagi gina sila. Brethren, I want to tell you, ang atong target karon ang pagsusta unsa may gisulti sa Biblia is the mark of the beast, the barcode on a can in a grocery market. Nawa mo pa ninyo mamalit niya na sila. Ala, na nagani ingon ana makita ninyo 666 na. Napa. Ingon sila na pagmatngon mo sa mga ID nga inyong madawat anang inyong mga ATM, credit cards, kay basig na diha. Kay naa man gud po'y gipalakaw nga istorya nga naa gyoy kalihukan sa kalibutan ron nga eventually di na mo mudag ID, di na mo magdag pitaka, apan musod mog tindahan, ma-detect na mo kay naay gilubong sa inyong kamot nga microchip. Ah, mao ba na ang mark of the beast? As I have told you, we will have to ask the Bible. Apan sa dili pa ta mohisgot sa marka sa mananap nga mapintas, ang ato angayan i-identify usa kinsa maning mananap nga mapintas. Who is the beast? Ano na siya, ha? Is the beast a person? Ronald Wilson Reagan. Ang ubang mga religious organization, ingon sila si Felix Isagon Vencedor, gikinat sila nila ang manalo kay aron mahaom lang yun. Ako biyad at ako bitaw ning gisulayan, ingon ko nga ug ato ning sulayan rong gabi eh, i-Romanize nato ang atong mga ngalan. I-Romanize ba? Kanang himo ang Roman ang imong ngalan. Akong gisulayan ang ako, Edwinus Cuyos Gulfanos. Akong titanaog mo, mulugwa ba ang 666 akong kwintahon ang equivalent sa akong ngalan? Kuwang man, 599 ra. Kuwang-kuwang di nga, dili mo haom. Apan, chances are, if we use that kind of method nga ang mga ngalan kwintahon sumala sa Roman numerals, there are possibilities that one, two, or three, or even more from even our little group tonight can possibly have a total equivalent of 666 sa imong ngalan. Nag-drive pod ka usami diha sa karsada, ingon na tong akong kauban, "Pastor, pagmat ko na lang imong gisundan, oh, tanawa ra nang iyang plate number, 666." Mga hadlok ta. Is the beast a person? Is the beast an organization? Dagko ni nga mga pangutana. Ato man gining sulbaron rong gabi eh. The next question is the beast. What does 666 mean? Unsa gyud kahulugan ni ana? And how can we avoid it? Well, ni ang atong ablihan ron ang source sa kamatuoran. The ancient words, the holy words, the words of truth. Let's open our Bibles. Ako ning binisaya. Revelation 13 verse 1, identification of the beast. Og nakita ko nga duhay migimaw sa dagat nga usa ka mapintas nga mananap. Kuyaw ning description niya nga may 10 ka buok sungay, 7 ka buok ulo. May 10 ka buok purong-purong dihas iyang mga sungay ug may mabugal-bugalon nga ngalan dihas iyang ulo. Murag naagihan naman nato ning mga pulunga sa atong previous nga pagtuon. Word that speaks big words against the Most High, mabugal-bugalon, sa in English pa, uttering blasphemous words. Unya, kanang ngalan nga 10 ka sungay na murag nakaplagan tanawon po. Nabasahan ta man na sa Daniel ni atong isang gabi eh. I want to tell you, kanang mga description sa Daniel o sa Revelation, pulos na mga symbolic language, pero ang imong kahibudngan sa iyang pagka-symbolic, ang pagka-consistent sa comparison nga unta wa man magkaila ni si Daniel ug si Juan nga nagsuwat sa Daniel ug sa Pinadayag. They have a gap of about 600 years from each other, from the time of Daniel to the time of John. Ang ilang gap ana. 600 years. They don't know each other. They have never met each other. And they do not have books the way we do it today nga ang gisuwat ni Daniel mabasahan ni Juan. Wala. But they were receiving the same revelation from God through a vision. Kay prophets man ni sila. Unya ang ilang nadawat sa vision, ilang gisulat og nabilin sa ato. So kita ang ulahi ngan mo'y nabulahan. Ngano man, ang gisulat sa isa nga wa mahibaw isa laing magsusulat, ato nadawat. Apa nagsuwat siya, kini si Juan Pananglitan, naghimog description sa iyang nakita, nga wa gani niya mahibaw gi-describe na diay na ni Daniel. So, ayaw mo kahibulong nganong dunay repetition of emphasis regarding the symbols. Napulo ka sungay, pito ka sungay nya naay napulo ka purong-purong, tuloy na ibot. Ayaw mo kahibulong nganong magka-repeat ang emphasis because it's the same God revealing to people in the last days the same truth that we should know because this is a very delicate matter. Nang manay verse 1. So ang unsay nakita ni Juan matod pa niya sa vision ni John. Nakakita ko nga dihay migimaw gikan sa dagat or sa tubig usa ka mananap nga mapintas nga may napulo ka buok sungay ug pito ka buok ulo. Wow. Coming up out of the water. Pito ka ulo, napulo ka sungay. Tanawan ninyong description ug unsa nang mananapa. Verse 2. Ug ang mapintas nga mananap nga akong nakita daw usa ka leopardo, ang iyang tiil murag tiil sa uso, bear. Og ang iyang baba murag baba sa leon. Wow. Grabe nga combination eh. Nabasahan naman po na nato somewhere else. Na ay leon, na ay uso, na ay leopardo. Nabasahan naman na. Dito man na sa description ni Daniel sa Daniel 7. The sequence of the kingdoms that has ruled the world one after another. The lion, which was symbol of Babylon, sama sa head of gold sa Daniel 2, ang bear nga symbol sa Medo-Persia, Media and Persia combined, sama sa symbol sa breast and arms of silver sa image sa Daniel 2, ang leopard beast with four heads, nga atong nasabtan nga ang meaning diay ni anang four heads, after the full or after the death of Alexander, Greeks were divided into four kingdoms according to the four generals taking over the reign of Alexander. Lysimachus, Cassander, Ptolemy, and Lysimachus, Cassander, Ptolemy. Do you know the other guy? Ang upat ka general mo day meaning sa Greece mo nang nahibong ta nga ang Greece bronze diri sa hawak sa Daniel 2, apan walo ka ulo, apan ang pako leon og ang leopardo, ang meaning ana swift kaayo ang ilang pag-conquer, meaning kusog ang ilang lupad, ang ilang pagpildi sa mga neighboring countries, neighboring kingdoms, dali ra. Apan ang ikaupat nga beast na hibaw ta kadtong longest reigning empire sa Daniel 2 nga paa nga puthaw ug bitiis nga puthaw. That's Rome. Apan ang description sa Rome, dunay napulo kasungay, samas napulo katudlo sa tiil sa Daniel 2. Kita ninyo ang repetisyon. Now, ang gi-describe karon ni John sa iyang nakita, nakita nako nga kining mananapa daw usa ka leopardo. Na dito, nasa iya ang karakteristik sa Greeks. Ug ang tiil niya murag uso. Sa ato pa, nakaambit pud siya sa karakteristik sa Medo-Persia. Apan ang iyang baba murag leon. Nakaambit pud siya sa characteristics sa Babylon. You know what this means? This means that this beast nga nakita ni John sa Revelation 13 is in characteristics is a combination of all the other past kingdoms before it came. Naa kaniya ang karakteristik sa Babylon, meaning may mga pagtulunan ang Babylon nga gisawo niya. Naa pod kaniya ang karakteristik sa Medo-Persia, kay ang uban nga mga gika ang paganism sa Medo-Persia narili naman pod nga rin niya. Naa pod kaniya ang pagka-polytheistic sa Greeks, kay daghan man ang ilang gitan-aw nga halos bisan unsang kalihukan sa kalibutan may Dios naa kaniya. So this beast is a combination of all. Unsa man gining mananapa oy? But yara ang atong pagtuon. Unsa may kahulugan sa tubig diin migimaw ang mananap nga mapintas? Ang iyang kahulugan, Revelation 17:15, "Ug siya miingon kanako, ang imong nakita nga mga tubig diin naglingkod ang dautan nga babae," katong Babylon na pod nga atong gisgutan the other night. "Kini sila mao ang mga tao ug ang mga panon sa mga kanasuran ug ang mga pinulungan." The other night, I was telling you, when the prophecy talks about winds, hangin, ang iyang kahulugan ni ana, destruction. Whether natural calamity or man-made destruction. Meaning, whether earthquake, typhoons, or hurricanes, or floods, mao nay natural disasters. Or destruction by man-made disasters, sama sa mga bombs. So ang meaning sa winds, destruction, disaster. Apan ang meaning sa waters, kung gamito na nig propesiya, group of people, a densely populated area. Sa ato pa, dapit sa kalibutan nga daghan kaayog tawo. And I want to tell you, ang application yun niini is what we now call in our present terminology as the old world in our history. Unsa may old world sa inyong nahibawan? Europe. Ang Europa, kay dihaman sa Europa ang sibilisasyon nga milukop sa kalibutan. Europeans baya ang nagdiscover the rest of the world? Europeans ang nagdiscover sa Amerika, Amerigos Vespucci and Christopher Columbus. Europeans baya ang nagkolonize sa daghang mga nasod sa Africa, sama Sierra Leone, sama Cameroon, nga mga French colonies. Europeans baya ang nagkolonize sa ubang mga nasod sama Canada, nga French ang niadto didto. Europeans baya ang nagdala sa civilization ngari sa Asia, sama nila ni Magellan nga Portugal, Portuguese apan Spaniard. Sila'y nagcolonize diri sa Asia. So inyong makita, mga igsuon, nga ang meaning ni anang kanasura, tubig, dagat diin migimaw ang mananap is center of civilization. That's Europe, ang sentro sa daghang mga tao sa karaang panahon. That's Europe. Full of people. Mao na ang atong world history, mahibong ka, nga man kay ni maghisgot sa ubang mga bahin sa kalibutan. Ang gisgutan, ang Europe man. Why? Because civilization all the way goes back to the old world. The other words, such as the advancing worlds today, nga dili nila matawag og old world, ang new world. Unsa may new world? The developing countries such as the Americas or the rest of other highly urbanized or industrialized countries in the world. Ang dili makategorize sa old world, which is Europe, ug dili maapil sa new world nga mao ang advanced countries sama sa Amerika ug uban pa nga lugwa sa Europa, gitawag na nila third world countries. Apan ang term nga third world, ang iyahag yung meaning dili lamang kay wa maapil sa old o sa new, kundili pobre nga mga nasod. Apil ta. Naapil man ta sa third world countries. Apil ang mga nasod sa Haiti, kanang ubang mga lugar nga matawag tag underdeveloped. Mao na ginganlag. But the point is this. Biblical ang description nga didto muguwa ang mananap nga mapintas sa sentro sa daghang tao, Europe. Okay, atong tan-awon eh. Unya, ang iyang kinaiya sa akong gi-describe sa inyo, combination. Naa siya pagkaleon, may pagka Babylonia siya pagtulunan, idolatrous. Naa siya pagka-bear, naa siya pagka-leopardo. Sa leopard, Greece. Og naa siya pagka fourth beast, ang dragon nga walay description. Apan sa Daniel 7 verse 23 nag-ingon diri, "Thus, the fourth beast shall be a fourth kingdom of earth." Mao nang nahibaw ta nga Rome ang fourth beast. Now, the beast in this prophecy represents a political or religious power. Usa ka gahom nga dako kaayo ang iyang influensya. Kay gitamod siya sa mga tao dili lamang ingon nga civil leader, kundili gitamod sab siya ingon nga religious leader mo nang nasamot kadako ang iyahang gahom. Now, sa Revelation 13 verse 2, ato maning mabasa karon. Dunay ginganlan diha nga usa ka dragon. Kanang maong dragon, sumala sa Revelation 13 verse 2, gihatag niya ang iyang gahom diri siyuta ngadto ni ining beast. Sa ato pa, ang beast, kung ma-identify nato siya, the dragon turned over his power to this beast in order for him to be effective in ruling the world. Wow. So it's a borrowed power from the dragon to the beast. Na atong basahon ning sunod na ato naman ning hisgutan gagani ba mo na ang mga kingdoms. Unya kana nga dragon, ingon sa Revelation 12 verse 4, sa description sa babae nga putig bisti nga naay 12 ka purong-purong bulawan siyang ulo, unya nabuntis ning bayhana. Sa description sa Revelation 12, "And the dragon stood before the woman who was ready to give birth." Ang uban nag-ingon nga kana nga babae si Maria na. Nga pagpanganak niya, naa na dayon si Herodes nga mopatay sa bata. So si Herodes ang dragon. I want to tell you that goes deeper than that. The woman is not any single individual. It's the representation of God's true church. Because in the Bible, when the prophecy mentions about a woman, it represents the church. Pareha gud sa Ephesians chapter 5. Si Kristo mao ang ulo, ang iyang asawa mao ang iglesia. Busa ang iglesia kinahanglang mahigugma ni Kristo sama sa asawa nga mahimong loyal lover sa Ginoo. Sa Old Testament, gitandi nga ang woman is always compared to God's faithful people. Basahon ninyo yung Ezekiel, basahon ninyo yung Jeremiah, pag apostatize sa Israel, ingon ang Ginoo, "Oh, minahal kong Zion." Iyang asawa kibali, asawa sa Dios ang simbahan. "Nganong nangita man kag laing hinigugma gawas nako?" Adultery. Ngano man, nisimba magdiyos-diyos ang mga Israel, wa magfaithful nga unta ang giingon sa Ginoo, "Thou shalt have no other gods before me" man. Apan ang Israel nisimba na mas diyos-diyos sa mga pagano. Munang ginganlan niya ang Israel og adulterous woman. Muna tandi sa Ginoo. Now, na ang Israel, although niagi siya pagka-adulterous, pero ang iyang identity gyud sa Israel, God's chosen people. So the woman primarily represents God's people in the Old Testament. And secondarily, God's people in the New Testament. Muna hinungdan nga naa siya 12 ka purong-purong. Ngano man, ang 12 ka purong-purong sa Old Testament represents the 12 tribes of Israel. On the other hand, sa New Testament, ang 12 stars nagrepresent po sa 12 disciples of Christ. Muna nga, ang kinatibuk-an nga meaning sa babae nga putli nga nagtindog sa buwan, God's people both in Old and New Testament. Now, ang gianak anang God's people in both the Old and New Testament is the Messiah. Ang nahimong Mesiyas nga matod pa sa Revelation 12, who ruled the world with a rod of iron. Apan may dragon nga nag-atang nga inig anak sa babae. Patyo niya ang bata sa babae. Now, remember, we have already told you, ang dragon nag-operate diri syuta pinaagi sa Roman power. Okay, ato na na. To devour her child as soon as it was born. In the Bible, the dragon represents Satan. Ato nang mabasa, ako ning basahon sa inyo sa Bisaya nga Bible, wala na nako bisagol sa akong PowerPoint. Pero I want to read this to you. I want to be sure that ug naa mo sa ani nga Bibles, naa mo'y Bible sa inyong kamot, you can also read it with me. First, atong basahon sa Revelation chapter 12. Ang description sa dragon. Okay, Revelation 12. Tanawa, Bisaya ha. Og dihay usa ka laing tilimad-on nga nagpakita sa kalangitan. Tan-awa, usa ka dakong dragon nga mapula nga may 7 ka ulo ug 10 ka sungay. Wow. This is identical with the beast. Pero dragon ang term kaniya. Unya, pag abot nato sa verse 9, nahitabo man ang gubat sa langit, ang Dios ug ang iyang mga manulunda, si Lucifer or si Satanas ug ang iyang mga manulunda. Unya, ang verse 7 to 12 sa Revelation 12, naghisgot nga napildi ang panuway, napildi ang yawa ug ang iyang manulunda. Yes, verse 9 na. O gitambog ang dakong dragon, gitambog ang dakong dragon nga mao ang sirpinte nga karaan, ang ginganlag yawa og Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya ngadto siyuta ug ang iyang manulunda gitambog uban kaniya. Mao na mo kahibulong anong naay mga panuway diri sa kalibutan ron. Kay kini ding atong kalibutan mo ni gihimo nga labayanan sa dili na angayan papuyon sa langit. Diri gilabay. Munang sa verse 10, ngayon sila nga, "Luoy ta." Verse 12 ta. Kay kita may gilabayan sa hugaw dito, naapektahan ta. Okay, akong basahon pa gyud further sa verse 2 sa Revelation chapter 13. Ug ang mapintas nga nanap nga akong nakita daw usa ka leopardo, iyang mga tiil murag tiil sa uso, iyang baba murag baba sa leon, ug kaniya gihatag sa dragon. Paminawa verse 2. Ug kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug ang iyang pagbulutan. Now, that's a very revealing text. The dragon is Satan. The powerful angel that rebelled against God in heaven, who fought with the angels of God. Apan napildi, gilabay diri syuta. Pag abot diri syuta, sa nagdagan ang kasaysayan, ingon ang yawa, "Dili ko mo pakita sa mga tao eh." Kung pakita ang yawa sa mga tao, mahadlok ta. Laksot mo siya. "Apan mogamit ko gahom nga maoy magsilbing representante nako ug mapahilayo sa katawhan gikas kamatuoran." Munang verse 12 atong gibasa. Kung basahon pag usab ha, og ang nakita ko, gihatag sa dragon ang iyang gahom ug ang iyang trono ug ang dakong pagbulutan. So, naa na ron sa mananap nga mapintas ang gahom sa dragon. Unsay iyang main function? Ang pagpahisalaag sa katawhan sa kalibutan. So the dragon in the Bible represents Satan. Now, in Revelation 12, Satan works through pagan Rome to destroy Jesus. Because it was pagan Rome that made the law nga patyon ang tanang kabataan 2 anyos paingon sa bag-ong natao. Munang gitago in tao ni Joseph si Mary ug si Jesus, gidaan niya ngadto sa Egypt. So, it was a Roman official who tried to kill baby Jesus. It was a Roman governor who condemned Jesus, Pontius Pilate. It was a Roman executioner who hammered the nails into the hands and feet of Jesus. And it was a Roman emblem that was sealed in the tomb of Joseph of Arimathea. Katong lubnganan, gisilyuhan to sa Roman seal. And it was the Roman guards who watched his tomb. In short, ang gigamit, ang gidescribe sa Pinadayag 12 nga ang dragon miatang aron iyang patyon ang bata, gihimo na niya. But ato na. Now, who did the dragon or the pagan Rome give its power, throne, and great authority? Kinsa may iyang gitugyanan? Pagan Rome man gyud ang dragon. Gitugyanan sa dragon sa iyang gahom ang pagan Rome. Meaning, dili ang Christian Rome ha. But later, niana ang development. Kay wa mulungtad nga pagan Rome existed forever. There was an overthrow. Atong panahon na ang mga sources dili na sa Bible kun dili ang mga history books na. Professor of History, University of Rome, La Bianca. Ingon pa niya, "To the succession of the Caesars came the succession of the pontiffs of Rome." Unsa may buot ipasabot ana? When Constantine left Rome, he gave his seat to the pontiff. Gabii ato man lang gibasa ni atong about 476 si Emperor Romulus Augustulus. Di na niya makaya ang barbaric tribes, ang katong 10 kingdoms bitaw. Ang barbaric tribes, di niya makaya. So ni-abdicate siya, ning resign siya sa ang pagka-emperor. Nisamot kadako kay si Justinian, panahon nga siya ang emperor sa 533 nagsugod. Sa nahimong emperor si Justinian, ang iyang gi-turn over gyud ang iyang rule as priest king, head of the church and head of the government. The priest king function, which is known as the supreme pontiff. Kanang word nga supreme pontiff, ang iyang kahulugan ana, labaw nga pari, labaw pod nga hari, siya'y pinakataas. Kay combine man ang iyang katungdanan, religious as well as civil leader. So, gitugyan na si Constantine ang nagpasiugda ana, at gipadako na lana nila ni Justinian og sa uban nga mga pontiff. So, by the time of the 6th century, mga 500 and forward, hangtod karon, ang ginatamod sa mga tao, dili na necessary ang hari or emperor, kundili ang head of the church na. Kay siya manggani mo korona sa hari, siya may muhatag sa blessing. Ang mga hari pod nga iyang kondinahon, mangurog. Gipang excommunicate man niya, sama ni ana ang panagkabulag nila sa hari sa Inglaterra. Si, I forgot his name, Richard or whatever. Kay si nangasawa lain, gustong mo pakasal sa papa, di man mo kasal. Munang nimbuwag ang hari sa Inglaterra sa Vatikano, di na siya pailalom. Munang natukod ng gingalan karon og Church of England or Anglican Church. Murag po pareha po sa ato. Ang atong usa ka pari diri sa Pilipinas, gusto yung magminyo. Apan celibate man ang pari sa gikas Vatikano kon Roma, ningguwas siya. Gihimo niya ang iyang pundok nga gingalan karon og Philippine Independent Catholic Church. PICC kung IFI. Sa ato pa, pareha sa Church of England, naa gihapon ang kinaiya sa church. Musimba gihapon sila dibulto, apan di na ilawom sa Roma. Church of England na. Di na ilawom sa Roma. Church of the Philippines na. Ako lang nang gihimong mga sampol. Ang point na to nga ang gahom sa popes na atong basahon eh. Stanley's History, page 40. The popes fill the place of the vacant emperors of Rome, inheriting their power, their prestige, and titles from paganism. The papacy is but the ghost of the deceased Roman Empire, sitting crowned upon its grave. Sa ato pa, wa na'y emperor, apan ang naglingkod sa trono sa emperor karon, ang pope na, head of the church. So, the beast, by the way, is not a person. Ang gidescribe sa Revelation 13, nga mananap nga mapintas, nga naay numero, dili na siya tao. It's a religious political system. So, we are not describing one person here. We are describing the whole movement. We are describing the whole system. It's a religious political system. Usa ka relihiyoso nga nakombinar og ang kagamhanan. Nga gingalan tana kagabi og church and state usara. And that has ruled the world for over 1,000 years. The government imposed the religious regulations. Unya ingon sa Pinadayag 13.8, ang tanan nga mga lumulupyo sa yuta magasimba kaniya. Ako ra kuning basahon sa inyo pag-usab sa Bisaya. Pinadayag Kapitulo 13 versikulo 8. Kay kini nga mananap, by the way, ug imo ning tun-an pag-ayo, muhari siya sa kalibutan sa gidugayon nga 1260 ka tuig nga ako nang idetalye sa inyo ang kwintada ana ugma, apan. Sa tumoy-tumoy sa iyang paghari, naabtan siya nga nasamad ang iyang ulo ug samad nga ikamatay. Apan sa dayong pagbawi na gyud nga nakabawi siya, naulian siya. Akong basahon ng verse 8. Ug ang tanang nagapuyo sa yuta magasimba kaniya. Tanan sila kansang mga ngalan sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan wala makasulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa gipatay nga kordero. Sa ato pa, the world wondered at this beast. Unsay iyang isulti final word? Meaning, sa doktrina pa nga gibarugan ini nga system karon, dili siya masayop. Ang iyang isulti final mao nang term nga infallibility of the leader of the system. Infallibility gani, dili masayop. Unsay iyang isulti, tumana gina ninyo kay mao nay tinuod. Kung musulti siya mao na akong gisulti ninyo nga ubay-ubay ang gipanulti niya nga wala na makit-i sa Bible, apan gidawat sa mga tao nga tinuod. Kay gisulti man niya, di man siya masayop. Kay naaman kaniya ang authority sa Dios kay siya may puli sa Dios diri sa yuta. Vicar man siya of the God in earth. This power is a universal system, and he was given, according to Revelation 3:13-5, he was given a mouth speaking great things and blasphemies. Ato naman ang gidiscuss. How does the Bible define blasphemy? Duha ka paagi. Number one, ang tao na nag-angkon sa prerogative sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Ato nang gibasa kagabi eh, ang passage sa John chapter 10. Ingon ang Ginoo, pagkakita niya ang mga tao namunit og bato kay labayon siya. Gingnan niya sa verse 30. Daghan ko gipakita sa inyo mga maayong butang. Naghimo kog milagro, gipakaon tamo nga ang gamay nga pagkaon, linibo ang nakakaon. Arang kadaghan sa akong giay buhat nga maayo, asa man anang buhata ang hinungdan nga inyo man kong batuon? Ang tubag sa mga tao kaniya, the Jews answered him, saying, "For the good work we do not stone you, but for blasphemy, because you, being a man, make yourself God." So ang number one nga meaning sa blasphemy, tao nga miangkon sa prerogative sa Dios. Or gi-attribute sa mga tao nganha kaniya ang attribution nga iya ra unta sa Dios. Mao number one nga meaning sa blasphemy. Ang ikaduha nga mao nang sa oh, niya man ni encyclical man ni sa dili masayop nga head of the church, the infallible final word of the head of the church. Nag-ingon siya sa encyclical letter, page 304, na diha ang ngalan sa head of the church, "We hold upon this earth the place of God Almighty." So final word lagi siya. Kay sila ang nagunit ni ining kalibutana sa luna sa Dios nga makagagahom. Unsa pa ikaduhang meaning sa blasphemy? Why does this man speak blasphemies like this? Who can forgive sins but God alone? Mao na sa Bible, ang makapasaylog sala ang Dios. Dili necessary nga musugid ka sa imong sala ngadto sa tao nga pareha nimo. Makasasala pod. God Himself is batod pa nila sa libro Dignity and Duties of the Press. Nako na page, volume 12, page 12, page 2. Daghan man ni nga libro. Nangutlo lang ta sa at least nag-support sa giingon sa Bible. God Himself is obliged to abide by the judgment of His priest and either not to pardon or to pardon, according as they refuse or give absolution. The sentence of the priest precedes and God subscribe to it. Sa ato pa, mapasaylo siya dili, depende. Mo require siya unsay iyang i-require para mapasaylo ka, buhatan na. Ngano man, ang iyang word absolution kanang in absoluto, sa ato pa napasaylo ka na. Human niya i-require sa imo ang angay nimong buhaton. Mo require man na siya, mo ampo ka 200 ka muning klase sa ampo niya, kanang rosaryo kay 50 ra man na kalingin, ihapon gina nimo hangtod mahurot. Kung mahurot na, mubalik ka, "Humana nako, Padre, ang akong pag gi-require nimo sa ako." Oko in absoluto. Siya mo describe whether he describes a sentence of forgiveness, God subscribe to it. Sa Bible lahi. The only way we can be forgiven is to accept the blood of Jesus in our place. If we do that, we are forgiven. Mao nay dako kaayong reason ni Martin Luther sa dihang nahimo siyang pari niini nga kalihukan. Kay bisag giunsa niyag puasa, di man mahilom iyang konsensya. Ni volunteer siya ngadto sa Roma aron maghatod sa encyclical, kanang suwat bitaw aron dalhon sa Papa. Misaka siya sa Pilate's Stairs na may usa ka palasyo dito sa Vatican nga gingalan og ang hagdana ni Pilato. Gi saka na ni Luther nga tuhod ang iyang gigamit. Nag-uban siya sa mga tao nga nagpenitensya. Nakita niya sa steps sa Pilate's ladder ang dugo sa mga tuhod nga nangasamad. Apan gihimo na nila. Why? They want to be forgiven. Kaya ang church nag-ingon penitensya. Wa gyud mahilom iyang konsensya until he read, while he was professor in the university, as the seminary professor, na read niya sa Bible, "The just shall live by faith." Dili di ang tao mapasaylo sa pangabudlay nga gi-require kaniya sa church or sa kwarta nga iyang ibayad pinaagig indulhensya or misa, kundili sa iyang pagtuo diha kang Kristo. Mao na ang tinuod nga forgiveness sa Bible, dili kanang gilitok sa pareha nato. Kay si Jesus may nag-ingon, "No one cometh to the Father but by me." Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me." But, niya pa, Revelation 13:7, "It was granted to the beast to make war with the saints and to overcome them." Gabi ako nang pakita sa inyo nga characteristics man pud na sa little horn. Alang sa inyong kasayuran, ang little horn sa Daniel 7 og ang beast sa Revelation 13 is one and the same. Maura na siya. Tanawan ninyo ang ilang kalihukan, maura gyud ang description. The beast, nganong gingalan siya little horn? Kay nag-start siya nga gamay. Apan nganong gingalan siya beast? Kay ang iyahang gahom mo'y migahom sa nagdagan ang panahon sa kalibutan. Wow! So siya ang in charge sa pag-persecute sa mga tao dito sa Colosseum sa Roma. Siya ang nag-start ni anang gingalan karon og blood sport nga ang tao naglibot sa arena mutan-aw sa tao nga mo protect sa iyang pamilya sa mabangis nga leon. Tagaan ning tawhanag espada, unya ingnan siya og mapildi nimong leon, libre imong pamilya. Apan kung mapildi kamo sa leon, busog ang leon kay daghan ang ilang pamahaw paniudto panihapon. Ang leon baya, sa kami nga nakapuyo mamig Africa for 11 years, nahibalo mi nga ang leon di ay og makakauna, dugay kay na sila mukaog otro, tagurha ka semana. Magsige ra na sila katuog samtang gagaling ang ilang tiyan sa karne nga ilang gikaon. So, ang mga leon nga busog, dili ka mabalaka. Kay matod pa sa mga Afrikano, ang delikado ra ining mga mananapa is when they are hungry or angry. Maatlan ka nga ang leon gutom, na ikaw may nakitaan. Kaon ka. Maatlan po ka nga ang leon suko, na pildi ka. Apan kung busog ang leon, imong tan-awon, kami magsuroy sa mga safari dito sa Afrika, magtanaw mi sa leon, mamicture mi. Kaya ang leon gahigda ra. Kaya nagpadako siya, sigig tunaw ang tiyan. Tagura ka semana na. Manay. But the Romans did that for entertainment. Ang ilang entertainment, persecution of the Romans. Aron nga dili kay gi-outlaw man sa Roman Empire ang Christianity until 300 AD sa panahon si Constantine. Si Constantine naman ang may lugwa nga gi-accept na ang Christians, gi-accommodate na. Apan prior sa iya, labi na gyud si Domitian, grabe tong inihaway sa mga tao tungod sa persecution. The church has persecuted, meaning dili kay ang pagan Rome ra ang ning persecute, It was also Papal Rome later. Mao na akong giingon sa inyo nga ay mog kalimot sa Inquisition. Ay mog kalimot sa Massacre of Saint Bartholomew. Ay mog kalimot sa persecution of the Puritans nga milayas gikan sa Europe ningadtog Amerika. Ay mo kalimot sa mga Waldenses nga gidrive sa mga sundalo nga sinugo sa Papa paingon sa kabukiran sa Alpine Mountain Ranges sa Europe. Ay mo kalimot sa Albigenses, ay mo kalimot sa Huguenots. Those are the group of people who believed the Bible during the medieval period. They were persecuted by the church. And ang minimal ra gyud nga tug-an sa ato sa mga libro, there was a calculation of between 50 to 90 million lives in the period of 1,000 years as persecuted by the church. Tingali mo ingon mo, "Pastor, church ang nagpersecute?" Dili na tinuod, Pastor, walay iyas Ginoo nga mo persecute sa iyas Ginoo. Kitay mo ingon. Biblia atong patug-anon. Juan 16:2. Biblia atong patug-anon, ha? Juan 16, versikulo 2. Kamo ilang palagputon gawas sa mga sinagoga sapagkat tinuod ang panahon mo abot na nga ang magapatay kaninyo magadahum nga nagahimo siyag masimbahong pag-alagad sa Dios. Pagsunog sa haliging kahoy kang John Hus sa tubangan sa katilingban. Pagsunog sa haliging kahoy kang William Tyndale, ang mihubad sa Latin Vulgate nga Bible ngadto sa in English, si William Tyndale. Gisunog man sila sa tubangan sa katilingban. Ang mga basahon sa history nagtugaan kanato nga ang gigamit sa nagduslit sa kahoy sa ilalom sa puste nga gihiktan kanila, ang gigamit ang krusipiho nga gihumol sa lana. Sa giingon sa Bible, sapagkat tinuod moabot ang panahon nga ang magapatay kaninyo nagahimo og masimbahong pag-alagad sa Dios. It happened. That's what happened in persecution. You read the history of the massacre in St. Bartholomew. You can read that in encyclopedia, you can read that in Wikipedia, you can research that in Google. Inyong makita, lingganay sa simbahan. Alas 12 gabi, ang misa sa adlaw nag-ingon, pagkadungog ninyo sa lingganay sa bell anang gabi, panlusad mo sa inyong balay, dalha inyong mga espada ug pangihawa ninyo kining mga French Protestants ginganlag Huguenots. And there were thousands of people slaughtered that evening whose blood flowed in the streets of France. Sample na, mga igsuon, na ngilad man ginisgutan. Abi ninyo, ang ubang mga tao maingon dili man na tinuod. Pareha ra na sa ubang tao nga maingon Holocaust did not happen. Holocaust really happened. Persecution really happened during the medieval period. Mao nang Inquisition. Grabing inihaway na. Millions. The church may by divine right confiscate property of heretics. Inquisition na. Ang husgado na. Imprison their persons and condemn them to the flames. Ug naay chance. Ug makitaan pa ninyo, kay nag-recommend man kog mga documents nga pwede ninyo tan-awon by yourselves sa inyong mga balay. If you can type sa Google the movie entitled A Flame in the Wind, that's a very documentary story regarding the persecution done by the Inquisition to the existing Christians during the medieval period. Ang title, A Flame in the Wind, is a Spanish persecution by the Inquisition. A Flame in the Wind. Oh, some of you may be writing that, kay inyo tingali ng maukay. The church, by divine right, ha, may confiscate property of heretics. Mao na Inquisition. Ang dato mawad ang propriedad, imprison their persons, condemn them to the flames. Revelation 13:5, and he was given a mouth speaking great things and blasphemies. And he was given authority to continue for 42 months. Ug mas gabii nako na hisgutan sa inyo. 42 months. Ang iyang kahulugan, 1,260 years. Because the Bible says, a day for a year. Mao na iyang interpretation sa prophecy. Kanus-a nagsugod ang iyang reign sa beast? 538 AD. Sa dihang si Justinian finally sa dihang naibot ang tulo ka mga last Arian kingdoms. Gi-turn over ni Justinian ang iyang pagka-supreme pontiff ngadto sa Bishop of Rome ug giingnan niya, sukad karon ang final word ang head of the church. 538 AD na. Unya, mi-last kana hangtod sa 1798 ug inyo lang totalon, i-deduct ninyo ang 538 sa 1798, ang lugdang ana 1260 years. Ug unsa may nahitabo sa 1798? Kay nahibaw naman tag unsay nahitabo sa 538 when the supreme pontiff was turned over as the responsibility of the head of the church in Rome. And 1798 was the time when the head of the church in Rome was imprisoned by the French government during the French Revolution. Kanang ginganlan sa history of Reign of Terror. Kanang Reign of Terror, mao na ang French Revolution. Usa ra ka French ang gipatay didto sa Rome. Igo na nga miingon si Napoleon Bonaparte sa iyang general, si General Berthier. Okay. May gipatay naman nga French citizen didto sa Rome, kuha ang head sa Rome. Giadtuan ang Pope. Gipalakaw siya 95 kilometers sa Valence, France. The old man died while in jail. Mao na ginganlan sa Biblia, and he received a deadly wound on his head, but a wound that was healed. Now, the murder of a Frenchman in Rome, mao nang sa Church History, page 24, in 1798, gave the French, Napoleon Bonaparte, ordering General Berthier, an excuse for occupying the Eternal City and putting an end to the papal temporal power. So, from 538 to 1798, grabe ang power sa church. And the head was the head of the church who was sitting in the throne, which was a civil, rather a civil and ecclesiastical throne. That's why ang Vatican gingalan og a state within a state. Gamay ra man na kayo nga lugar. Pero nga naiyang panggobyerno. Naiyang panggobyerno. 820 oro na ka mga tao ang nagpuyo diha. Puros lalaki. Mao nang way divorce ng lugar kay wa may mininyo ay diha. Apan it's a state within a state. Ang tanang mga nasod og magpadala sa lag embasador na ilang ambasador or nuncio or representative nga diplomat nga naa sa sulod sa Vatican. Why? The head there is not only a religious head, he is also a civil government head. Temporal power. Naputol na. Now, the aged pontiff himself was carried off into exile to Valence, France. And the enemies of the church rejoiced, while the last pope, they declared, had resigned. Patay, napatay si Pope Pius. Unya unsay giingon sa Revelation 13:3, "And I saw one of his heads as if it had been mortally wounded." Nasamad siya og samad nga ikamatay. And his deadly wound was healed. Naayo ng samara. And all the world marveled and followed the beast. Sa ato pa, ang iyang temporary nga pagkasamad, nawadaan siya temporary nga gahom human sa French Revolution, apan nauli ra sa dihang si Cardinal Gaspari o si Benito Mussolini, the Premier of Italy, made a historic Roman Pact. Unsa man ang historic Roman Pact? Kini sa newspaper na ni. Kadto nga San Francisco Chronicle nag-ingon, "The Roman question tonight was a thing of the past and the Vatican was at peace with Italy. In affixing the autographs to the memorable document, healing the wound, extreme cordiality was displayed on both sides." You see, ang gigamit sa journalist ang term sa Revelation, ang samad nga ikapatay naayo. Apan human maayo ang samad nga ikapatay, unya nibalik sa pwesto ang head of the church, he became more powerful. And the world wondered, mao nang sa verse 8. Akong basahon sa inyo sa verse 8. Pag-usab ha. Nahuman ang iyang samad nga ikamatay. Revelation 13 verse 8. Unsay nahitabo? 13 verse 8. I read that again. I read that a while ago, but I'll do that now. Ug ang tanang nagpuyo sa yuta nagsimba kaniya. Tanan sila kansang mga ngalan kay ang iyang samad nga ikamatay naulian. Apan pagkauli siyang samad, mas popular siya kaysa kaniadto. Niya pag nindot ato na ning nahisgutan partly sa milabay gabi. Niya ni ini ang kaalam. Kinahanglan ang tao makabasa ni ini, makamaupong mo calculate. Revelation 13 verse 18 na. Kinahanglan siya makahibaw og unsay numero sa beast. Apan kana nga number, number sa man o sa katao, and his number is 666. 666 dili na mark of the beast. Number of the man who leads the beast system. You get the point? Dakog kalainan. So 666 is not the mark of the beast. It's the number of the man who leads the beast religious system. Ah, I hope that's understood. Ang number sa Diyos, 7. Apan ang number sa yawa, 6. 7. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast. For it is the number of a man. His number is 666. Ako na ning ipakita sa inyo. The official title of the papacy is sa Latin nga pinulungan, kay mo manggina kay Latin man gyud kining nahimong papa ron, dili naman na siya Latin kay taga Argentina naman na, very rare na nga mahitabo. Galing sila ingon nga basin ang mapuli dili na pod Latino, dili na pod taga asa, basing Pilipino na pod. Wa ta kahibaw because they are watching for what is happening now. The official title of the head of the church is Vicarius Filii Dei, which means Vicar of the Son of God. Ug diha nato kuha ang kwintada sa 666. Dili na lang na nako usbon, human ko naman na gisgutan sa inyo. Vicarius Filii Dei has a total of 666. Bag ingon sa Revelation 13:16, he causes both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand and on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name. Mao nang uban mga hadlok ang mga tao kanang microchip kuno nga ug ilubong na nas imong kamot, di na dayon ka kapalit, di na pud ka kabaligya na mga dunot ang imong produkto kung mag-uuma ka. Unya malunusan pud ka og dili ka mag-uuma kay di ka naman kapalit kung wala ka anang markaha. Those are figures of speech, but they are parts of the prophecy that remains to be fulfilled. And we believe they will be eventually fulfilled when there will be an international economic sabotage that those who do not worship the beast will eventually be subject to persecution, just like what happened in the medieval period. Nahitabo na kaniadto, it can happen again. Kay dunay pinulungan sa English nga nag-ingon, "History repeats itself." Wow. Okay? To understand the mark of the beast, we must first understand God's sign or seal or mark. Duha man ni sila kabuok. Ang Diyos dunay iyang silyo, ang beast dunay iyang marka. Ako na po nang naisgutan sa inyo partly, but I'm not going to repeat the emphasis again. The seal of God is the call to worship the Creator. He cried with a loud voice to the four angels to whom it was granted to harm the earth and the sea, saying, "Do not harm the earth." Revelation 7 verse 3 na. The sea or the trees, till we have sealed the servants of our God on their foreheads. Sama nga ang marka sa mananap anha pod sa agtang, ang silyo sa Dios anha pod sa agtang. Unsa akong giisgutan sa inyo, ayaw mo paghuna-huna nga ang kahulugan ini dunay manulunda nga nagunit og puthaw nga gibaga sa niya. Unya sa nabaga na, moadto siya sa mga tao kay iyang silyuhan ang iyas Ginoo aron mo uros-uros ng imong agtang kana ang silyo sa Dios sa imong agtang or ang silyo sa yawa sa agtang og sa kamot, dili na mao. These are all symbols, figures of speech. The hand represents loyalty. You obey what the power asks you to do because you are his servant, you are his believer. Ang agtang imo ng allegiance nga magkinaunsa pa ang mahitabo, siya gyoy masunod ug diha nimo makuha kanang pinulungan nga "Mao man akong namat-an, mao nay akong pakamatyan." Ang meaning ana, di na ninyo mausab akong hunahuna. Ay mo hunahuna nga kung muwali mo, kung mulecture mo, mausab pa mi. Meaning ana, you receive the mark in your forehead. Nagplakra na sa imong utok. Igsoon, lisod ba yan mangandak ta? Kay kung mangandak ta, na, Ginoo na minaw ba ya? Ang akong point mao ni, don't ever say nga og unsa imong namat-an mo imong pakamatyan, delikado man guna. Kung namata uroy ka, nagdilaab na inyong balay na higda na lang ka kay mao man ako namat-an, nagdilaab na, sige na lang. Di na maoy. It's common sense. You have to obey the word of God. In Revelation 18 verse 4, "Come out of her, my people." Come out of what? Come out of Babylon. Come out of religious confusion. Come out of the system of the beast. In the Bible, a sign or seal represents, ako na na, di ko na nausbon. But, ang silyo dunay tulo ka element. The name of the authority owning that seal, his title, and his territory. Ang Sabbath naa nang tulo. Unsa may naa Sabbath? God's seal. The name is the Lord your God. I am the Lord your God. Kinsa man ko, creator ko. Ang akong territory, I created the heaven and the earth. The only thing that has that in the Bible is the Sabbath. Sa Ten Commandments, kana ra naa nang tulo. Meaning, when God said in Ezekiel 20 verse 12, "And I give you my Sabbaths, that it will become a sign between you and me, that you will know that I am the Lord your God." Ang buot niya ipasabot, ihatag ko sa inyo kanang akong silyo, aron kamo mahibalong way laing nagbuhat ninyo, ako ra. The Lord your God, Creator, heaven and earth. So mao na iyang giagda. So kung ang Sabbath mo iya sa Dios, then the mark of the beast also has something to do with worship. Ug ato naman ang gitun-an. Kay ang introduction of Sunday into the church was not an initiative of the Bible. It was an initiative of the church. Unsa may gisulti sa church? Ako lang ning ilukso na ha. Ingon pa diri sa church, "Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact." Kay, abi ninyo, ang ubang tao mo ingon, mga suko sa ilang, ang unsa man ang Sabadista oy, or unsa pa nang ubang, nganong ila man gyud tang sige hisgot sige, wa kita nagdaot. Kaya abi niya, ang tinuod nga pagkasulti, ang argument sa Sabbath o sa Sunday, kita ra diri sa ultimo ang gaaway-away. Ang atong leader settled na na. Akong gipakita sa inyo katong libro gabi nga didto suwata sa Pontifical Gregorian University. Is a book that is entitled From Sabbath to Sunday, and the subject matter is historical investigation of the emergence of Sunday observance and has become a pillar tradition from the original command of God, which is the seventh day Sabbath. Emergence. So, sa leaders nato, kanang butanga, di na na siya debate. Settled truth naman na. Giangko naman na sa leadership. Kami nag-usab. Gani kanang among pag-usab, mao na ilhanan nga kami ang naay otoridad. Ngano man, nami authority. Kaya ang among gisugo, gibantayan ninyo nga nag-angkon mamo nga naamoy nagsuwad nos Biblia. Sunday is our mark. The church is above the Bible and the transference of Sabbath observance is proof of that fact. Perhaps the boldest thing, the most revolutionary change the church ever did happen in the first century is the change. Kay 321 man na sa panahon ni Constantine sa Council of Nicaea. The holiday, the Sabbath, was changed from Saturday to Sunday. Not from any directions noted in scriptures, but from the church sense of its own power. People who think that scripture should be the sole authority should logically become Seventh-day Adventists and keep Saturday holy. Dili ni Adventista nga libro, St. Catherine Catholic Manual na sa Church Sentinel, May 21, 1995. Ang ilang buot pasabot, sige mo'g insister nga Biblia gyud na ug magbiblia gyud mo, dili mo mo pabilin ang anang sugo nga kami nagpasiugda. Kay kanang Domingo nga inyong ibantayan, kami may nagpasiugdaan na. Ang sa Biblia gyud, ang Sabado man. O gusto gyud mo mobalik sa Biblia, napagsabadista mo. I mean, sorry, mga igsoon, nga I'm trying to quote it, elaborate it as it is written in these books. These are not our books. In the future, the issue of loyalty will center around worship. Mao man gyud ni ang pinakasentro. Og ang worship duha ra. Dios ba? Kaaway ba sa Dios? Nahibaw na ta, naay kaaway ang Dios. Yawa. Apan ang yawa, wa mo operate ni yuta, nag-operate siya pinaagi sa usa ka movement nga molukop sa kalibutan as prophesied in Daniel and Revelation. In the days of Noah, God invited His people to take a stand. In the days of Daniel, God invited His people to take a stand. In the days of Jesus, God invited His people to take a stand. In the days of the early Christianity, God invited His people to take a stand. In the Dark Ages, God invited His people to take a stand. In the last days, God invites His people to take a stand. It's you, it's me. Mobarog ka ba sa kamatuoran or dili ba nimo dawaton? Tinud-on ba nimo ang imong giingon, "Mao man ni akong namat-an, mao ni akong pakamatyan"? Dili gyud ko mo igsoon mo. Ako, I do not condemn our having been a Catholic country. I am happy about that. You know why? Every time mamlandong ko nganong na only Christian country in the world, in Asia, ang Philippines, tungod na kay Roman Catholics ang nag-Christianize nato. Spain. Kung dili patungod nila, dili ta Christian country karon. So I look back to this church with debt of gratitude. Mulingi ko uban ang utang kabubuton. Ngano man? Kay wa pa ta makatolicize. Wa ta ma-Christianize. Og wa ta ma-Christianize, wa ta kadawat sa Bible. But God's revelation of truth is progressive. Gidaa sa ato ang Christianity, unfortunately, ang nagdaag Christianity, wa mag-convert sa mga tao by the preaching of the word. They let the people accept the religion of the government. Church and state. Which was the church that has prevailed in our country for more than 4 centuries. Salamat kay naabot ang mga Amerikano. Gi-drive out nila ang mga Spaniards sa 1898. Pagsuod sa mga Amerikano, for the first time, nisod ang Biblia sa pinulungan sa mga tao. But it was not until 1963 to 1965, during Vatican Council II, when the church finally said, "Okay, ayaw na mo'g pamiya sa church tungod lang anang Biblia nga inyong gipangita sa inyong pinulungan. We will allow the reading of the Bible in your language right in your churches. Do not leave the church anymore." So from 1963 to 1965, during Vatican Council II, gitugot ang pagbasa sa Biblia sa vernacular sa mga tao. Prior to that, there was only Latin service in the churches, which was in this country for more than 500 years na. Mga igsoon, salamat sa Dios ang iyang pag-restore sa kamatuoran step by step. Dili diay ta angayan mo talikod nga naay nibutho nga kahayag sa ato karon. Ato diay nang pasalamatan. Di diay ta moingon nga di man na mo'y akong namat-an, kayo nga ang atong namat-an ang nagdaa kanatos Kristyanismo, di ta magpabilin diha. Mo progress ta sa sunod nga ang-ang. Ang pagdaa kanatos Kristyanismo paingon sa source of truth, the Bible. And when we have the Bible, now we know we are on the right footsteps to the door of salvation. Kay igsuonan, our Lord Jesus Christ is trying to call you. I want to tell you, I'm not going to call you. It's God who calls you. Ang akong suggestion sa inyo ron, usa ra gyud kabuok. Nahibaw ko nga ang uban ninyo nakadungog ini butangan, nakaingon nga bugat-bugat naman ang gipanulti ni Pastor Gulfan oy. Pero ako masultihan, when you go home today, nga wa na mo kabati nako. When you go home today, kneel in prayer. Sama sa kong gisuggest the other night, I'm still going to make that suggestion tonight. Kneel. Hangad sa Ginoo og ingna, "Ginoo, na ako'y nahibaw-an sumala sa akong natubuan. Ayaw tuguti nga ma-influensya ko ni ana ug mo'y akong himuong baruganan." Naa po ko'y nadunggan nga sukwahi sa akong nahibaw-an kaniadto ug akong namat-an ug akong natubuan. Sukwahi gyud. Ginoo, di ko gustong malibog. Siguruha, Ginoo, nga imo kong pasabton asa ini ang kamatuoran. Ana pagpangutan ng Ginoo. If you are going to talk to the Lord as an individual or as a couple or as a family, tell the Lord, "Lord, detach myself from where I come from and detach myself from what I am hearing now. Tell us, sultihi mi, unsa gyud ang kamatuoran." And when the Lord impress you the truth, I want to tell you, follow Him. Because it is you, through His Spirit, who will guide you into the truth. John 17, verse 17 says, "Thy word is truth. Sanctify them through your word. Thy word is truth." Balaana sila pinaagi sa imong pulong. Ang imong pulong mao ang kamatuoran.